Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yaku Suko, The Promise. Ichiro, can we talk? はい。さよなら私の。Let's me. Ichiro, please. Ayaw ipadayon ang atong kasal. I don't love you. Natsumi. Please cancel our wedding. No. I will marry you. あなたは私の妻になります。 No! Natsumi. Buhi ko, Ichiro! あなたと私だけ。あなたの父からあなたを勝ています。 No! Dili ko sa kabutang nga mahimo ni mong paliton. あなたは私の妻になります。 Maluoy ka, Ichiro. Wa ko'y gugma ni mo. Ayaw kong pangasawa. 愛は女優ではありません。 Para di mo dili importante ang gugma. Pero para nako, mauni ang gusto kong bation. Dari ilahom sa akong kasing-kasing. Kung unsa ang tinuod nga may gugma. ざんまて。あなたは愛されてればなりません。 Please. You are mine. Ma'am Natsumi? Ma'am, nausaban mo si Sir Ichiro, ma'am. Nag-away mo? Nagkabati ka na mo, Carlin. Yes, ma'am. Gipahilom lagi ka niya. Damati, di ba shut up man na, ma'am? Nasuko gid siya nimo, ma'am. Oh, Carlin. Ako magod siya gisultihan gawa ko'y kung maniya. O gusto kong i-cancel ang among kasal. Pero, dili ko niya buhian, Carlin. Hala no? Lain sabday ni mga hapon kung makagusto no? Wa siya gusto na ko, Carlin. Kabahin lang ko sa usa ka kasabutan. Bahin sa negosyo. Mao ba? O kada ang dili na ko madawat. Nga murag usa lang ko kabutang nga hukman nila sama sa usa ka butang. Tao ko, Carlin. Tao. May kasing-kasing. May kaugalingong pangutok. Pero hapon ang imong papa. Magkasabot lang ta ka sa inyong culture. Lahi na karon ako bang mga hapon. Doon na ni mga hapon nga musunod na sa ilang kasing-kasing. Pero ang akong amahan, lahi. Oh, na kay mahimo anak, ma'am. Magminyo na lang yun ka ni Sir Ichiro. No. Magpangita na gihapon kong bagi. Bay, nangupausap ka, bay. Wala ba ganyan katapusan na imong gibati? Pahiyom sa bayo, eh. Orlando. Sir Ichiro? Yo, honey. Oh. Uy, wala. Kitunulam kaya kwarta, bay. Manny? Yes, money. For you. As very good. Okay. Okay, sir. Thank you. And you are fired. Putang ina niya siya. Fired ka ba eh? Ano? Ki-fire out ka ba eh? But why, sir? Me and Natsumi. We'll go back to Japan. Next week. We get married in Japan. Uy, madayo gila yung ilang kasal ba eh? Understand? Yes, sir. I understand. Okay. Kuyaw hapon na. Gitunulan to kag kwarta pero fire out sa mga. Upaw. Ay, sa may gibati ron diha. Okay lang ka? Huwag ka mag-uol? Kasi biyag mag-wild sa kaubo sa kusungawan, ha? Hello, Merneng. Tawag ilingaw-lingaw na ka na kabayo, eh. Imo ra magdunay laing trahedya na sab nga miabot si mong kinabuhi. Mayo noon ay gitangtang ko nila pagka-bodyguard.
Hindi na ko mahasal itong hapon isa. Klaro kayo nga mahasol ka bay. Ang nakasulti magkana. Hindi mangyapog ka makalitok siya ngaan nga Natsumi. Ma'am Natsumi. Hoy, ano maday kung di ko makalitok sa ngan atong hapon, ha? Ang buot pa sa buta na bay, nga importante si mong dugan ang ngaan nga Natsumi. Kulbaan mo kasigasing kung imo ning litokon. Hilom di ay taparusong tarong ka. Simbat mo. Sukom di ay. Bay, inom na ta bay. Naabot yung kay kwarta, inom ta. Yo. Dawatan yung kwarta, Tiyo. Oh, diin man kaini. Baga man eh. Ako nang sweldo sa akong pagka-bodyguard, Tiyo. Mao ba? Pero, maurigit, Tiyo. Last na lang na. Kaya kitangtang ako sa akong pagka-bodyguard. Usa. Gitangtang ka. Nga man. Mamauli naman ko nun sila sa Japan, si Ma'am Natsumi ug si Sir Ichiro. Oh, Suman kusog kayong nanuktok. Rolando, tinuod bang gisulti ni Ichiro nga gitangtang na kaniya pagka-bodyguard ako? Oh, Pero nga naman, unsa ba yung gisulti nimo? pamauli na mo sa Japan. Pusa, wala ka magkinahanglan og bodyguard. Pero, Og mahimo ba? Sige na, lakaw na sa inyong resort. Og ayaw na pagtunob din eh. Kay basin laino ni sa imong pamanhunon. pero, Ma'am Natsumi, please lang, palayo na ko. Hala, di ilambahan makaspultahan ni Berlando, ma'am. Usa may tawanan, oy. Ma'am, mura mo kag istatua diha. Usam ka, ma'am. katumbahon ko eh. Ha? Ma'am, dali, gulit ako, ma'am, dali. Lingkod natin. Ma'am, inom na yung tubig mo. Pasensya na kanina kung kingharian mo, ma. Kay taon, amaka ng taon atop ini. Nausam to ganiya, ma'am. Anong gilambahan mga sa pultahan ni Bay Rolando? Nagsusira man unta ko. Kung nga nung gitangtang siya sa pagka-bodyguard ni Ichiro. Nasuko man noon. Oh, nahibaw di ka, ma'am? Luhoy bitaw ko ni Bay Rolando, ma'am, eh. Mura siyang miluspad pag prangka na si Richiro nga fired na siya. Tang-tang na siya. Gusto ko mag-sorry niya. Pero gilambahan noon ko sa pultahan. Ambot bitaw ng Bay Rolando, eh. Anong init pa niya siya ni mo? Mura mo siya bapaso ni mo? Bitaw, nga nagkakakontrahan magkuha na niya. Na, ikalisabot ang taong desperado sa gugma, ma'am. Mura nagtigre. Erning, Ma'am, tabangi ko. sa unsa, ma'am? Nga dili mahinayon ang among kasal ni Ichiro sa Japan. Aw, di lang ni na yun, ma'am. Kundi ka makabalik sa Japan. Unsa? Maargi na pagi, ma'am. O di ba, magminyo ka din sa Pilipinas. Ha? Ako magminyo din sa Pilipinas? Oo. Aron madiscourage mo si Sir Ichiro. O di na siya mga asawa ni mo. Gusto. Unsay gusto, ma'am? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!